Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Dudayo ko sa kuyog nubira. Oh, wala. Wala. Unsa man tong kuyog ni Nubi? Tukbo yun to? Kinala nga masahay yun din si boss. Nga tumboy di ay ang gikauban ni Nubi sa ilang gipuyan. Pero ako na siguroon. Tingalig ka ng parintil siguro ni Nubi gatong gikauban ni sa auto eh. Mangutan ako sa tindira, be. Ganahan ka sa ato ron gipuy-an? Ganahan man. Mamalhin na sa ta? Kung ganahan ka, nganong mamalhin pa man ta? Ikaw rin akong giagad. Ganahan ko sa mga homeowners. Wa sila pakay sa atong kahimtang. Bisag katong tindahan nga gamay, kung muduol ko dito kadunay paliton, igin mangutana o igunsa ka na ako. Ingon anak gid ng mga dato, love. Kanang tag-asukay ko. Dili na sila manghilabot sa ilang mga silingan. Dili pareha sa inyong gipuy-an. Daghang kig barites. Ang squatters ko tong dapita. Saon, pobre man. Pero karon, kinahanglan nga i-level up na ninyo ni mama ang inyong kahimtang. Wala mo sa squatter. Og doon na nasad mo'y kwarta. Kunon sa ko, gusto na ko nga ma-level sad mo na ako. Imposible. Nganong imposible man? Bana na kukunin mo. Busa kinahanglang ma-level gyud ang asawa. Wagi ko mangandoy nga madato, love. Ang gusto ko lang mahitabo nga matambalan si mama. Aron ako pa siya ikauban sa dugayng panahon. Kung makamao ka ng mugunit og kwarta nga akong hinatag, maabot ang panahon nga dili ka na magkinahanglan ako. Gusto ka? Of course not. Pero, dili gud kita mo'y nagunit sa tong kapalaran. Wow ha? Doon na ka na'y kapalaran ha? Natural. Hapit na kong kumuhay mong daddy, good. Kinahanglang paladman sa nato ang atong sinultihan. Aron, doon na sa'y sundogon niya ang atong anak pa. Happy ta kamud ako, baby? Wa pa man mamatid. Gamay pa tingali ni. Dili pa ba nato may bawaan kung lalaki o babae ba na imong gisabak? Hindi pa may bawaan, uy. Kano sa ka na may bawaan? Mga 6 months ko no, ingon ang OB na ako. Sus, kaya pa sa doy. Maugani nga, mireklamo ko ni mo. Dili pa taangi mamalit para sa bata. Kay kung pulos blue ang atong paliton, unya babae ang atong anak. Matumboy unya ni. Parehas na ako. Oh, mayo noon. Panggaon gid ako siya. Nga naman? Aron duha na mi. Di ko mahimong masayop. Sila si Alma ug Nubi. Misud sa mall. Dili lang ko. Di ko masunod nila. Kaya tingalig, musamot ang kasuko ni Alma nako. Pero wa mo ko'y daotang buhaton. Ako gud silang mga higala. O nagkita mi dinhi sa mall. Bahala na. Di gid nako sila sundon. Pero magkaabot rami sa sud. Og anak ko pa sila tagda.
Love, di inindot kayong kuna, oh. Color blue? Ganahan ko color pink. Ganahan ka babae ang atong anak? Maayo ng babay kay hinindot kaing pagwapahan. Yang lalaki di ay. Ganahan yung kamamahay mong lalaki ang atong anak? Maayo ng lalaki ang una natong anak. Aron makapanalipod sa siyang manghud. Unsa? Time para good. Pila man di kabuk ang gusto mong mamahay mong anak? Bisag pila. Unya, ang bayad. Nga naman, ikaw di mo bayad? Ako may amahan. Ako ng kargo. Ay, pero di na ta maglalis, ana, uy. Kapag di ta masayod, lakig, babae ba ng atong anak? Okay, sige. Ikahatagan akong priority nga mo pili sa kuna. Nganong namili man mo kuna? Doon na may regaluhan. Mao ba? Imo may gisundan? Oh, of course not. Nakugang gani ko nga nakakita ninyo. And at the same time, nalipay. Doon na pa man kay laing paliton. Okay rami din eh. Tingali na kinahanglan mo bodyguard. Makabayad ko kung ganahan din big bodyguard. Mao ba? Okay, sorry. Mulakaw na lang ko. Wa man ni mo malipay nga nakakita na ko. Diligid mahitabong malipay ko, Jack. Kinahibaw ko si momotibo. Sa ako nang giingon. Mag-abot na unya tas korte. Okay. Nice meeting you both. Ta, lakaw lagi. Ganun imo man sige inan nga atong irigalo ang kunang atong paliton. Usa may gusto na kong itubag niya. Para sa tong anak. Love, dili normal ang atong kahimtang. Busa, uy mo tuon na to kung moingon kong para sa atong anak. Tingalig mo samot lang ang iyang pagbugal-bugal na to. Magbugal-bugal siya? Ako siyang ipapriso. Murag yung si Kinsara. Murag yung angayan. Dato lang na siya. Dagang sapi. Mura na'y nakapaangay niya. Pero asa ra magang tumbuya ka. Sa pagkakaroon, agwanta mo na ko. Antos. Pero sa higayon nga makuha ko na ang target nga gikinahanglan sa kumpanya. Pahila kung tagid kag dugo, tumbuya ka. Katugol man lang kung nagpaabot sa tawag sa kong boss, eh. Oh, manawa pa ka to si boss Rodel ako ron? Oh, ala, kinida. Siya rog ni si boss Rodel. Uy, ala! Ay, salamat taon. Wa jud ko mapakis kung gipaabot. Akong boss ani nanawag. Ganun wa mo din ako tubaga akong boss. Boss! Hinaya ng tingog mo madunggan kang mama. Ha? Naibaw na bitaw ka nga masina rin as mama. Kundi siya unahon akong tawag. Okay. Mag-amping ko sunod, boss. Boss. Doon na de ko'y kining ipangutanan ni mo, boss. Unsa man na, Chokes? Kining, doon na igsuon si Nubi nga tumboy? Uy. Anong katawa mo lang ka, boss? Why? Ha? Way igsuong tumboy si Nubi? Walagi. Niya. Kasi mo na itong tumboy nga mo'y tigatod niya. Iyang uyab. Ha? Uyab ni Nubi ang tumboy? Unsa to imong giingon, Chokoy? Ako ad kini. Uyab ni Nubi ang tumboy? Hala, ma'am. Ala na ade ka diya, ma'am. Tubaga nga ko pangutana, Chokoy. Uyab ba ni Nubi katong tumboy? Kini, ambot, ma'am, eh. Libog sa bitaw ko, ma'am. Kung tinuod ba, mangutana sa ko, ma'am, ha? Boss. Klaruha ka to imong tubag, boss. Boss. Uy, hala. Wa naman sa pikas linya si boss. Boss. Maoy tubaga nga ko pangutana, Chokoy.
Uyab ba ni Nobe ang usa ka tumboy? Ha? Ambot lagi yan na, ma'am. Ito'y magkaang Nobe nga imong gihisgutan. Kuan. Hasta gani ko, ma'am. Wa sa ko makasabot sa kong boss, ma'am. Kung tinuod ba ang iyang gisulti, ma'am? Paghilog diha, oy. Inyo lang yung kong gilibog-libog, ha? Ha? Ay, wa taon, ma'am. Uy, Wa daw. ba diha? Oh. O man, tinuod nga usa ka ito'y ka ng Nobe. Ay, ito'y lagi, ma'am. O nya doon ay uyab, tumboy pag yun. Ha? Wa, ma'am. Uy. Wa, good taon bag upagani kung nakadungog nga imong gisulti. Dili gid mo ang kunon, ha, Chokoy? Ha? Anin mo, ma'am. Si boss, runay na dyoy atong pahusayon ini, ma'am. Kuan ang ma'am. Anin ni, ma'am. Kuan man, God. Ang uyab na ni Nobe, anak sa usa ka German Shepherd. Oh, pero kay di man laki, unya isog, motong gituan sa caretaker nga tumboy ang katong maong itoy. Paghilog di, Chokoy. Baka kun kag dako da. Adi, ma'am, oy, ano bakako man tawag ko, ma'am? Ha? Usa ba akong gibakak ni mo? Badiha! Pahawaon ta hinuon ka mo rin mo. Baka... Baka kun ka da. Baka ako na baka. O baka kun ka lagi. Ayaw taon, ma'am. Ayaw taon, ma'am. Oy. Ay, taon ko papahawaan, ma'am. Maluoy taon ko, ma'am. Oy, baka kun lagi ka. Ani lagi ni ma'am. Naglibog lagi taon ko, ma'am. Ang gikalibgan lang yun ako, ma'am. Kung anong dunay uyab ang usa ka itoy. Ambot lang ni mo, Chokoy. Kadaghan gud anang inyong gipamalit. Para nis umaabot na mong anak, ma. Ha? Unsa? Pero nganong color blue ang kuna na inyong gipalit? Sigurado na di mo nga lalaki ang naa sa sabakan ni Nobe. Ay, ambot lang ining akong love mo, oy. Nag-una-una gid og pamalit anang kuna. Bisag wa pa kinahanglan na. Love, dili ba ako may mong labanan aron dili ko mauwaw nga nung namugos ko palit ining blue nga kuna? Di na lang ko motingog. Tingalig masipiat ko. Amo na ko nimo kay gikapoy ko. Uy, nag-away mo? Wa man, ma. Mura man lagi guwa to sa mood. Tungod na tong bugirong Jack. Ha? Nakita di ay mo? Abot ko na. Nasundan ba niya? O sulagma lang ang among panagkita dito. Abot ko mabasa yung nasukan sa kong love nga maingon kong mamalit mi kuna sa mong anak. Dili sab tingali maayo nga ang kuno ninyo nga inyong anak. Kay sigurado man gyud nga maisyo na para ni Jack. Mao lagi. Murag imposible sad nga mag-abot mo didto sa mall. Hilig bagod na si Jack nga mag-mall? Ambot lang itong tawhan na mo eh. Na, gisamok lang gyud mo atong tawahan na, Alma. Dili lang yun magmahay si Jack sa kong pagabuhatong panimahos niya. Basta dili na ako makapugong sa kong kalagot, ma. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!